Hi guys, wadong adlaw ng tanan. Sa karang adlaw, grabe, kinit. Matay, sabat sa samot og kangat-ngat ang samad sa kainit. Mantos. Sama raman. Rangat-ngat ka, nag-isa-isa. Kuha gani ni. Sakit niya ko kung may kandid ba mainat ning panit sakit di ko kato katuog magabi lagi ngut sag na itambal dugay po ni maador ka trabaho na ko balik listed by sapi naginlo ko dali kwarto kay ari sila ate Monica matog dari sila kwarto kay lain pagato sila sala. Kanyang buntag sa doon ang ipo ug ukra daghanan kang na ipo ug ukra to adto ato lapuan unsa ako na tong kuha asliksi kay looy ang magkauban mi samtang wa pa ko katrabaho init ya pud ka to dagto ko sing jaglaag na dayhas. Kutas pirmi mag-inom antibiotic kutas sakit po rin yung dani na ita ani gipahirag petroleum jelly kay anong di mo gahi para di mo inat nag-isa-isa manoon kamay ra si Jack grabe sakit did basta na tuhod madugali kay wa malaw grabe sakit did disgrasya maong di tapos labig ingag karma kay basig masumbalik ni mo nahitabo na di mo sige ingag karma gi karma tanang kitang tanan na karma kitang tanan na matik agi disgrasya mong di magpalabis gibati kay basig labaw pas kaniyang nahitabo na basig labaw pas may tabo ni mo sumbalikan ka kaminos man namin karma gabaan anong gabaan man disgrasya gid matag ang disgrasya di kay
sa mga istorya. Hilas kung makaingag karma. Mura pag may karma, abot ni mo. Palagi ron mong karma. Basig kaning mahitabo na mo, mas labaw pa mahitabo ni mo. Noon ni mo. Bahala ni mo. Kanigali lang. Madugali kayo. Di ni. Kanigali sa taas. Kari. Madugali kayo. Di daka. Di lang pagkakuana. Menggaras lang nga na. Kuan pa. Duha katiil. Karma jud. Salamat sa Ginoo. Kaya mo rin yung naabot. Grabe ginit sa gawas, oy. Gabiin, nagpaypay ra ko kay way electric pa, nagguba. Luoy to slik sila rin, mauli na to kay singtunon. Darang inita na po panahon. Nagguba pag electric pa na. Paita. Kahapon naghumba kung ako'y lingaw. Kapoy masigig lubog-lubog. Humba kong nangka. Ang todron na pa ang gisadaan. Gisagulag karning baboy gamay. Lami manig nangka. Sagulag karning baboy. Kompleto. Kanakot. Sibuyas. Kami maghumba mi kay butangan na magkuwang. Ahos. Bombay. Luya o kuan tangad o dahon sa avocado na naman kalabog kay humot kaya mas lamig og espeso pag sabaw kanang na espeso ag lubi gamay ra maglubi madugali nakapuwa ko gapon sa kabuok dubi-dubi pa mi wa kahumba nagumba ko gapon magwa ko ka upload vlog. Grabe nga tagang sa madlapon. Kawaga na iliklir ba. Karon nag-usa-usa nga arampuwa ha. Dari paspasa na ho napapod. Paita ka jo eh. Listed ka jo. Di lalim mong sige ingag karma kaya na ikaw na sa may ngani na ho tambawan maning nanay ka puno ay kinuskus sa madre kakao ang haplo sa lagi po naday nagkuha na ho nag-send og katong papalit nga kanang na ointment pangguruto. Salamat ka ni mo ma'am. Mao to'y epektibo itambal dari para di magpasa. So bayan to na. Salamat sa mga concern ninyo guys. Og sa mga manunuway diha nga may nagkarma. Salamat po. Napoy karma ninyo. Nagtudyak pa ng kalibutan. Di palabis ibati. Ibugas to ako. Ako'y tarang tog lagi. Anong inigikan ko naglingkod ya. Inigparag. Grabe dyan. Mura dyan. Tusok-tusok. Kung samad. Sakit ka dyan. Di tiglalim lagi. Ang kumaniog to ang alaun alas 2 ng golo alauna marani guys kay
Asa ning hunaran sakit ka to. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog guys. God bless ug amping kanunay.